Mga dagway sa mga gituwang fixer sa Land Transportation Office Region 10 gipang butang gawas sa opisina aron dili na makapamiktima. Ani ang report. Gipang paskil sa gate sa Land Transportation Office Region 10 kining mga dagway sa gituwang fixer nga galihok sa rehiyon. Usa kuno kini sa ilahang paagi aron mahimong warning sa mga fixer nga galihok og nagapangilad sa mga tawo nga buot makipagtransak sa ahensya. Sagad sa mong mga fixer, dunay mga complainant nga napangayuan na og kwarta apan ang lisensya nga nakuha peke. Buot sa ahensya nga maundang na ang mga illegal nga binuhatan nga nagapanghitabo. Dapat nga kung totoo ang reklamo, may affidavit ang tao, may sulat ang tao na nagreklamo, then ipopos ko po talaga ang mukha ng tao na yan na nambiktima sa ating mga kapatid. Ang layunin ko po ay para lang sabihin sa kanila na yung mga taong yan ay hindi namin empleyado. Miuyon usab ang pipila ka mga tawo sa mong lakang. Maayo po na aron nga serve as sample ba, and then also pahibalo sa mga katawhan nga dili gid maayo, walay maayo nga maabtan kung mag shortcut kita kung mahimo hinahinay gyud og kuning dito sa pamaagi nga makapaniguro. Okay ra na siya para ma-aware ang mga tao nga dili gid na siya pwede to avoid corruption also. Padayon sab ang ginahimo nga internal cleansing ngadto sa mga empleyado sa LTO Region 10 tungod wala kunoy fixer kung walay koneksyon sulod sa opisina. Ginaawag sa ahensya ang mga nabiktima sa mga fixer ingon man nakaila sa mga taong nalambigit nga musumbong mismo kang Regional Director Nelson Manaloto aron maaksyonan. Laumang madungagan pa ang mga hulagway sa fixers sa higayong dunapay mo reklamo. Sa oras na may matanggap po ang reklamo sa kanila mga kawanin namin ay papayagan ko po ng asunto na administrative case. At ay hindi salita lang, hindi basta tumayo po ang isang witness, ang isang nabiktima, ay kakasuhan po ko po ang kawanin ng LTO na involved po dyan. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.